Magandang buhay! Welcome to Teacher Lynn's class. Karong adlaw atong hisgutan ang arts sa ikaduhang quarter. Kini ang mga goals nato sa arts karong adlaw. Pag-ila sa linya, porma, kolor o grano sa tabon sa panit sa mga mananap. Pagdisenyo gamit ang linya, kolor o porma. Pagpainting o pagpintal. Andam na ba ka? Sige, magsugod ta! Alampat o arts ang tawag sa butang nga nagapalibot kanato. Ang tanang butang apil na ang mga hayop sa yuta o kalasangan o kadagatan may lain-lain nga linya, porma, kolor o grano. Duha ka klase ang porma. Ang organic nga porma mao ang mga porma nga natural sa mga mananap. Ang geometric nga porma mao ang regular nga mga porma sama sa lingin, kwadrado, rektanggulo, bituon, trianggulo, obalo, ug uban pa. Tan-awa ang hulagway sa baka ug sa buaya. Ang baka adunay mga black spots, samtang ang buaya adunay mga kwadrado nga mga spots. Kini sila tawag nato ani organic. Ang mga kolor pula, dalag, ug asul maoy gitawag nga primera nga mga kolor. Ang kolor nga kahel, lunhaw, ug ube maoy gitawag nga sekundarya nga mga kolor. Tan-awa ang mga hulagway. Aha dinha ang naay primera nga kolor. Kung ang imong tubag ang isda, pula, sakto ka. Asa po dinhi ang hulagway nga adunay sekundarya nga kolor. Kung ang imong tubag ang sagbot nga naa sa baka ug ang sagbot nga naa sa ubos sa iro, lunhaw, sakto ka. Adunay klase-klase nga grano sa tabon sa lawas ang mga mananap sa yuta man o kadagatan. Adunay puntik-puntik, balhiboon, danlog ug bagdal. Ang baka adunay itom nga puntik-puntik nga grano sa iyang panit. Ang iro balhiboon. Ang isda danlog. Ang buaya bagdal. Ang linya maporma kung isumpay ang duha ka tumoy. Adunay lain-laing klase sa porma nga atong makita, sama sa lingin, trianggulo, kwadrado o rektanggulo. Adunay duha ka klase nga linya, ang tulid ug ang kurbada. Ang ritmo makuha pinaagi sa pagsubli sa mga linya, dagway o porma, kolor ug daghan pa. Ang mosunod mao ang mga hulagway nga nagpakita sa paggamit sa ritmo sa mga linya ug porma. Pinaagi sa pagkolor sa mga linya ug porma, mas labing mapaanindot ang mga disenyo. Mas mahimong matahom o nindot ang usa ka imahe nga disenyo kung kita makabalo og kontrol sa paggamit sa lapis og kolor, pagbutang og hayag og paghatag og gibug-aton sa pig-ot og lapad nga mga linya. Sa pagpintal, gamiton ang klaro o gaan nga kolor. Ang kabansay o kamaayo sa paggamit sa mga galamiton sa pagpintal, gikinahanglan aron makab-ot ang tinguha nga mahimong maayong pintor. Tan-awa og maayo ang hulagway. Susiha kung giunsa sa pintor paggamit ang kolor, kahayag ug mga linya. Kini ang natun-an nato sa arts karong adlaw. Pag-ila sa linya, porma, kolor o grano sa tabon sa panit sa mga mananap. Pagdisenyo gamit ang linya, kolor o porma. Pagpainting o pagpintal. Nalipay ako nga giubanan ko nimo karong adlaw sa atong leksyon.